Gihulagway ni Kristo ang batasan sa kalibutan, sa mga tao sa kalibutan, in relasyon ngadto niya, isip hari sa langit o sa yuta. Ang kadaghanan sa tao sa kalibutan, di gyud mudawat ni Kristo isip hari. Kamo, mudawat mo? Ug nganong di man sila mudawat? Tungod kay gusto ang mga tao sa kalibutan nga kitang tao mao'y maghari sa kalibutan. Muna ang kutob mosunod ni Kristo, bisag hari pa na siya, manaog yun sa iyang trono aron mahimong liwat ni Kristo. Kinsa man si Kristo isip hari, usa siya kataong kabus. Kabus. Ug usa ka tawo nga nagantos, ug usa ka tawo nga gipatay isip martir. Kamo mosunod mo anang klasihas tao? Uy. Mao na. Nya ganahan pa mo na maghari nato nga tudloan tan kanaog mo des inyong trono, iabandon ang inyong mga bahandi, unya sunod mo nako, pag-antos mo pasana inyong cross, ug pagpakamatay mo para sa inyong isigkataw. Musunod mo anang haria? Kinsay musunod? Askamot. May pagwa na lang mo na nimba. Mao na, di klaro kayo no. Mao ginay nahitabo. Pero salamat sa Ginoo nga naay pipila nga dili liwat ninyo, dili liwat nako. Sama ni Queen Elizabeth or Saint Isabel of Hungary. Sunan ka, kagamhanan niya, kadato niya, iyang gibiyaan, iyang bahandi. Kay katong iyang bana, si King Louis, or King Louis, ning apil man to siya sa katong sixth crusade sa atong simbahan, aron bawion ang Holy Land nga gi-occupy nas mga kaaway. Nag-crusade sila gikan sa Roma padong dito sa Holy Land. Along the way, kay dugay man kay nang travel ana, nasakit siya hilanat, basig COVID to, namatay. Batanon pa kaayo. So atong idara, di pa kita to angay mamatay kay mga 20 anyos pa or 21 anyos. Ngunana, si Elizabeth sad 20 years old, na si anak tulo ka buok. Tulo ka buok yang anak. Pagkamatay siyang bana, desisyon dayon siya, magpuyo kog pobreng kinabuhi. Kining akong usa ka kapalas, na idakong palasyo niya dito, i-convert ko nig hospital. Ako maoy mo serve sa mga masakiton o sa mga kabos. Ana siya, ang iyang mga anak, iyang gibahinan sa ilang mga bahin sa bahandi sa kalingkuan, gingharian niya ang lugar sad sa iya, ug unsay gihatag niya, iyang gideclare para ni sa simbahan, para ni sa mga kabos. O empty na siya. Patay dayon o patra ka tuig. Patay dayon siya. Kinsa bay mabuhi anang pertinang pobriha, na sige pag-alagad og masakiton. Nya musunod mo na. Perti man gay natong igihana natong kural, kana lang ganing atong yuta gamay ka natong mga tanom, di man gay nato ipaputol para lang gyud maluag-luag ang agianan. Perting igihana nato unsa naka ang pag-abandon anang gingharian, di ba? Pero maoni ang sikreto aron ta malangit. Sa unang pagbasa, ang babay kaning inahan nga naay 7 kabuk anak, ang kamanghuran 3 years old. Gikas kamagwangan, gipatay sa hari nga si Antioco, kay tanan nga musupak niya patyon man, ni ay inahan gadag 7 kabuk anak, patyonon. Kay di gyud mo kaon sa karning sa baboy nga ipakaon.
Ana, kita kusog kita mga og baboy. Nangamatay lang tatungod sa baboy. Pero dili naman na mo'y role karon ang pagkaog baboy nga ngilad. Pero sa unang panahon, ngilad na. So ang ilang pagtuo, supak ni Ginoo. Nya di gyud mi mo supak sa Ginoo. Ana, bahalag patyon. Be ikaw kuno kamo, inahan. Wa na kay bana, mura na kag si Isabel, biyuda na ka. Kay imong bana giuna sag patay. Unsaon man imong pitok anak, imong protektahan o dili? Giingnan ni Hari Antiochus ang inahan, kumbinsira ng imong mga anak nga mukaon aning karne nga akong ipakaon, nya ingna sila nga mahimo silang amigo or higala sa hari. Tagaan ako sila nindot nga mga posisyon dinhis akong gingharian. O ikaw pa inahan, anak, masugot ka? Sugot dili. Nya giingna ding Haring Antiochus, og di gani mukaon, hutdon ko ginya patay hasta ikaw. Pero kung mukaon gani, kamong pito o kamong walo, ikaw ang imong pito ka anak, ari ka magpuyo sa kong palasyo. Ikaw inahan. Sugot dili. Mga naong ninyo, sus. Butlang, sugot maganig bayran panahos eleksyon. Sugot maganig bayaran anang tag 500 lang o tag 200 kuno, tag 100, ambot tinuod ba na? Hapit na lang kumamatay, wa man jud ko bayari. Basig gitanaw sa siguro, di man tingin ni mudawat sa ning tawhana, ela nagbayari wa man sa ni influensya. Sugot tagaan, anak. Sige ha, kamo di tanan, anak man kuno ng style sa mga buangon nga mga politician. Kamo di ha, pila man kabuktaon nimo. Yan siya, di ako kuan 200 ka tao loyal gini nako pila man na ikaw lang magbuot diha nyor tagaan ti kag ingon aning kantidara solid na mo ha ako na mo siguro ana una oy di ay inahan giingnan nga tagaag pabor sa hari ang iyang anak gisultihan dong wa gyud koy kalibutan nganong naumol mo sa akong tiyan. Iyang gisulti na. Dili ako'y naghatag ninyo kinabuhi. Dili ako'y naghatag ninyo gininhawa. Ako rin nag-atima ninyo. Pero wa gyud ko masayod kinsay gahatag ninyo anak. Ang akong nasayran nga ang magbubuhat aning tanan kanang mga bituon, kanang mga bukid, kanang mga dagat, kanang sapa. Ang tag-iya sa tanan ug ang naghatag sa kinabuhi sa tanan mo'y tag-iya ninyo. Mo'y naghatag anak. Tuan na siya sa langit. Unyag mga matay taron dinhi, kay ato gid siyang sundon, pinaagi sa balaod ni Moises, sundon gid nato siya. Unsa iyang gisulti siyang anak? Ihatag pagbalik sa Ginoo ang inyong kinabuhi ug inyong gininhawa. Sakto ang iyang katekesis o sayo? Inyo nang gitudlo sa inyong mga anak. O inyong giangkon nga kamo mo'y nagbuhi sa inyong anak, kamo mo'y nagpadako, kamo mo'y naghatag nilag kaugmaon, munang di gyud mo musugot nga mamatay mo karon kay ang inyong mga anak gagmay pa. Mga buangon ta. Si Queen Elizabeth, namatay siya, 14 man yang edad pagkaminyo niya. Namatay siya 24, ang kamagwangan niya 9 years old pa, niya tulo ka buok. Okay ra niya mamatay. Ang inahan, iyang giingnan niya mga anak, pagpakamatay mo, pagpakamatay. Ayaw kahadlok. Ang katugong kamanghuran, katapusan niyang gisultihan niya, ikaw ayaw pakauaw atong imong unom kaigsuon, human na to sila, pasar na to dito. Ikaw, magpahagbong ka, ay suso pa siya kahumag istorya, ngadto na siyang Antiochus, oy, matadiro kang dako, imo ming gitorture, sige na, pati ako. 3 years old. Mike ang pagkakatikay sa iyang inahan. Willing ay magpakamatay. 3 years old. Kita karon kanang inyong anak na 3 years old. Unsay inyong gisulti? Kana yung TikTok, kanang sulob-suloban anang og babae man, sulob-suloban anang chub-chub dinhi, maglakaw-lakaw nga nagdayapir lang. Mao na ron naglakaw diha, kuwang na lang magdayapir. Magsigig chub-chub dinhi. Nga naman, pasiksi-siksihon, kana yung talent-talent, ana. Way gatudlo nga pagpakamatay para sa Ginoo.
Pagpakamatay para sa imong virginity, sa imong purity, sa imong morality. Pagpakamatay, ana, ayaw paggamit anang mga kalibutanong kalami, sama anang mga pagkaong lami, o mga buhat nga lami, o mga talanawon nga lami, nasang pari mo apil. Tanaw sad. Mao na. Unyaon sa una, si Queen Elizabeth nakaginansya og dako kaayo sa iyang mga bahandi nga gihatag. Muna sa tong ebanghelyo, kadtong nakaginansya, gipremyuhan. Ang way ginansya, giikuhaan sa iya og wa na giiya. Ang nakaginansya na po, gipunan og usa. Ano, di ba? Kamo, naana mo'y ginansya sa mga gihatag sa Ginoo ninyo, labi na ginang pagtuo o siging tuo-tuo. Oy, naman gani uban nato dinhi magpabindisyon og mga kanang miraculous medal o kanang mga rosaryuhan kay ilunod kuno sa gikaot nga pundasyon sa iyang tukurong balay. Adto didto ilunod kay og bukag haligi, wa ka kadiha mayabag. Ang miraculous medal, blessingan na siya, haron imong isulob ug ipakita nga nagsunod ko sa mahal nga inahan ang Immaculada Concepcion. Dili kay ilunod nga to siya og bukan anang haligi. Magpabindisyon pag mga kwarta, kay ilunod yapon didto kay magtukod kuno siya business building. Aron kuno dakong ginansya kay tuang kwarta gilunod. Blessingi na ang imong lugar, pablisingi og holy water. Ato nang i-consecrate sa Ginoo ang imong construction nya tagai ang pari og dako-dako. Haron magsigit og ampo ang pari nya inig katubo na sa imong kanang building, pablisingi na sad ang building. Ayaw sablig-sabligi anang sinsiyo kay nag-usik-usik ra ka og kanang mga kindi, tuo-tuo ra na di na pagtuo, labi na ginang ihaw-ihawan anang manok, hapak-hapakan og mga dugo ang haligi. Ayaw ana. Ang pari mo'y mawisik-wisik ana sa holy water, mag-ampos Ginoo, inigna og pari tagai gyapon. Ibay. Kaya sa Kristan gahuwat sa din taon, may bahinan taon ko ani. Ako rubay gadas holy water. Ang pagtuo dili ng mga tuo-tuo, pero kita karon kusog ang tuo-tuo. Hala, analyze anang imong mga bintana og hain gaatubang. Kay og dili maayong pagka-arrange ang imong mga bintana, may pagkaihap ang imong hagdanan o kanang imong mga higdaanan na magsigi mong kasakit. Si Queen Elizabeth of Hungary, gibiyaan maganing harian, nasakit noon, patay. San Roque gani, gibiyaan ang iyang bahandi, nasakit noon, patay. Pero buhi sa kanunay, hangtod karon, grabe kayo ang ilang gahom nga naglihok pa sa atong kinabuhi kay wa day sila mamatay matud pas inahan iuli ang tanan. O tanawa ri diring nagpakamatay ang iyang gihatag nga puhunan, iyang negosyo, ni risgo ba? Ana, ginansyag na po, agitagaag na po ka syudad, 40 na noong datua. Sunangganang na po ni mo ka Platang, Bulawan, Ilisan og na po ka syudad. O di day, punan og na po ka syudad. Awa mo kamatngon ana. Nakaroon suway ninyo, pamalit mog slot. Palit mog slot. Di ba mo daghan ang inyong kwarta? Ay sus, ako kumpiyansa gyud ko ana. Kay ako sige sa kog palit og slot, sige masagdako ako kolekta. O dako Og di ko mo palit og slot, mag-anam sa gagamay. Gagmay kay gihatag ang mga tao, idigmisa gud nako. Nako kagamay anil kansi man ta ning misahan. Pero sige kog palit og slot, gihurot gyud nako palit og slot akong stipend, 40 sang dagkua ipanghatag. Akan naton treasurer, kamatngon gina siya. Inaana na, testingin ninyo. Wa man sa mga palit-palit. Sige na lang, kani gamay-gamay lang ni siya. Tabangi lang ko sa akong birthday karong 24 og makaabot ko. Ika 58 man na. Ala tagay lang ko mga bugas katong tag 5 kilo pack. Atod lang din naana taroy mga more than hapit na natingali 150 ka mga kuan pack
kinahanglan man tag 2,000 ka mga packs. O di 800 na lang kapin ang kuwang. Gi, pakyawan na ninyo. Tagi ko nga bugas. Kanang tag 5 kilo ba? Kana lang sa pinutos na daan. Kay adto mo to ipanghatag sa mga bukid unya. Ang tagami ato katubang isod lag plastic iripak ba dugay pa kay mga human usik pa kay bugas diha mga hog unya inigbit-bit pa gyud masaghid sa kanang naang mga kahoy iniglakaw taw nila mga buslot may man tong sako bisag ilabay nila nga tus unahan mapunit ra gyapon nila di gito mabungkag siguro yung malungag to abot sa ila katong plastic kahitan lag dahos kugon wa naman gisi naman na siya hatag mo ugma daghanan ninyo kay para arawa di ba duko-duko din mo basta hatag na hisgutan pero pangayo maglinya dai magsiglinya dia sig pangayo sige lang sa taghatag pero bitaw mga buotan mo salamat kayo ha sinanggadang diyan na taroy halim sa atong slot nga niabot na nig 755 slots naghana na ano na siya dagko na ni ginansya ang nidahatag ani kanang kasigi diag lingyaw-lingyaw kuhaon gid na bisan ang jutay na hibili ninyo mo na siya hitabo sige na nindog na ta